Makaminyo na ba pag-usab ang asawa kung ang iyang bana iyang nahibaw-an nga naminyo og lain? O ang bana makaminyo ba pag-usab kung ang iyahang asawa naminyo og lain? Mao ni ang gitawag og bigamous marriage. So maapa sa Article 55, Paragraph 7, kung ang usa ka kapikas nakahimo og gitawag og bigamous marriage dinhi bakha sa Pilipinas o sa abroad, ang epekto niya na basihanan lang sa legal separation. O hibaw-in ninyo nga ang legal separation wa pa nakabugto sa kaminyoon. Ang epekto lang buwagon og puyo ang magtiayon, bahinon ang ilahang butang, apil na ang ilang mga anak. Lakton nga pagkasulti, kung ang imong kapikas, imong nahibaw-an nga naminyo pag-usab, bisan minyo pa mo, di pakakaminyo og lain. Basihanan lamang kini sa legal separation.